Welcome to Born to be Cool Vlogs! Mapabilin may Gahi. Mapabilin may Gahi. So for today's video, kaan ka nang namin diri sa Suit Princess cause it's Valentines Day! So naka-decide ko nga diri may mag-outing karon, nagpa-reserve sa mi diri. So atong lang tawon sa mga kuan diri, mga view na nindot. Then, sa mga panghitabo, karong adlaw. So, let's watch out! Amen! Amen! Abot na gid mi dere. So chill lang. So recap kuan kanang gabi iday na hapit na. Dili ta na siya madayon kay di na gid siya unta mo dayon. Yatag din yung kwarta. So hipos na mga sanina mato nga ampo jud nga kuan kanang mga mangita jud ko guway nga madayon gid ni siya kay dugay na guning ginaplano. So thank you Lord. Madayon na gid siya. Milagro kaya ning duha ako nangaligo. Oh, milagro. Nangaligo. Palunga pod. Palunga. Ang kuan ke? Salt. Ha?
Kusog, Claire? Ah. Sige. Claire, ang finish line diri ha. Sige, 1, 2, 3, go! Oh. 君の虜になってしまえばきっと Nga. Happy na ka? Happy ko nga akong pilay na pahak. Asa? Asa? Oo, mapahak. Mapala, giday siya. Basta mabasa. Wala na akong sabon. Wala akong sabon. So, namin diri sa kuan, mura siya og pantalan nga naa siya naka-cross nga semento. So, side trip na ni siya kay dugay naming plano nga moari dire pero karon pagid mi nakaigayon. So, picture na po ta dire. Oh, bisag na diri sa kuan. Maria, kabatuan, mag-TikTok gid gihapon. Wow! Sige. 1, 2, 3, go! Kana tindog. Lahat kay muumot. Atong kuan, saan siya? Cashier. Martaan. Antaw sa, dire. So wala na tayo kuan dire no, per cage. Basta kuan lang, bring your own garbage. Ang na siyang gabuhat na mo. Wala mo na. Amo lang isang gipanghugasan. So what's up mga gahi? Nauli namin no. To kuan kay mo pag-uli kay kuan. Gusto kay siya ulan. Hindi ko siya na experience. Unforgettable. Kay labay mi sa kuan man ay malog na ning snow. Oldest house in Siquijor. Kuan gud siya. Siya ay nagtapok ka rin tubig. Hindi ko bantay na. Maglabay na magbasa kayo sa blake. Entrance fee dito sa Sweet Princess is 50 pesos. Then ang maligo is 100 pesos. Na wala na ikuan ito per cage fee. So kuan, pwede na mo magdalag foods. Then ang ilang cottage is nasa 500 pesos. Apoy 1,000. Ako. So, ang 500 sulit na kayo. Nice. Ilang pool kay dili kay siya halang sa mata. Kuan. Siya ay jacuzzi. Okay, kaya nagbula-bula. So if you like this video, give a big thumbs up, comment, share, and don't forget to subscribe. Click the notification bell, don't miss any of my uploads. Magpabilintang Gahi. Thank you for watching. Bye-bye.